solemnidad atong hisgutan karon ang kasaysayan ini ug kanus-ag yun gasugod. Nagsugod kini siya ni adtorang 1264 ang tuig. Nag-i-institute ni Pope Urban IV ang maong pista alang sa lawas ug dugo ni Kristo. Unsa may sinugdanan? Mubalik ta sa year 700. Dugay-dugay na. 1,321 years ago. Dito sa Italia, sa Lanciano, adunay usa ka monghe, usa ka monk nga nangayog tabang sa Ginoo kay para niya aduna siya kahadlok nga mawala ang iyang bukasyon sa pagkapari. Sa dihang nagmisa siya, kalit nga ang ostiyas na himong unod og ang bino na himong dugo. Hangtod karon gibutang ni siya dito sa Roma. Natay picture. Makita itong picture. Magkakita mo sa internet, ana. Kana siya, mauna siya ang hostiyas nga nahimong unod. Lanciano, Italy. Ang usa ka picture, inday. Mauna ang monstrance, diin sa taas, mautong nakita ninyo nga aduna ang unod. Sa silong ana naadiha ang baso nga glass nga chalice, diin ay gaitom-itom nga galingin-lingin, mauna ang blood clot. Niklat ang dugo gikan sa bino. Year 700 kana nahitabo. Pagtuig 1263, adunay usa ka pari nga nagduda kabahin anang milagruha kung tinuod ba gayod. Pari po nilayo na kayo 700 tong monk kining usa 1263. Kung tinuod ba gyud nga inigmisa niya, inighimo sa consecration, tinuod ba gyud nga kining pan mahimo ba gyud siya. Kay kaon nimo maora man gud gihapon. Kining binuha maora man gihapon. Siya basig ulog-ulog ra gyud ni. Binuang tingali ni. Dito sa Prague, Belgium. Nagmisa siya sa iyahang pag-consecrate nga giisa na gyud niya ang hostiyas. Kalit nga ni pula, ni dugo, ni tulo, nga dili lang ang hostiyas mo'y nagkadugo, hangtod ang iyang kamot ug hangtod sa altar, naabot ang kadaghan sa dugo gikan sa hostiyas. Nangurog sa kahadlok mao ang maong pari. Ug tungod ni ana, gipadala niya sa Roma aron pag-imbestigar. Ug ni anang tuig sa 1264, sa akong giingon, si Pope Urban, gi-institute niya nga himuon niyang pista ang Corpus Christi. Nga ato ang gisaulog karon. Ug niya nang panahon na buhi pa usab si Saint Thomas Aquinas nga iyang gihangyo nga maghimo og sulat. Inubanan sa tono kabahin sa maong kapistahan ug si Saint Thomas Aquinas nagsulat og duha ka kanta nga gitaytulan og Tantum Ergo ug O Salutaris. Kabalo ka ni nung dudong Tantum Ergo ug O Salutaris. Hangtod karon ato nang ginakanta every first Friday. Pero sa dili pa mahuman ang misa unya ato nang kantahon. Inigkahuman nato sa mga pagpahibalo ang monstrance atong ibutang sa tubangan, mangluhod tang tanan, unya akong iprosesyon taman dito sa portahan, and then ato na pong ibalik. Unya pag-abot sa balik dire, manindog mo, maunang monstrance atong gamiton sa pag-final blessing. Kay mao mangyud ang iyahang kapistahan karong adlaw. Fast forward ta 1971, ato ana ning panahon, nangabuhi na ni. Hangtod 1981, for 10 years, giobserbaran balik ang maong milagro, gibutang og laboratorio. Ang mga scientist ilahang eksperimentuhan. Laboratory testing for 10 years. Klase-klase nga mga scientist ang nangadto. Unsa ilang nadiskubrihan? Dako kay lang katingala kay ang dugo o ang unod
walay preservatives. Unya nganong nila hutay for 1,000 years kapin, intact lang gihapon. Unya sa paglantaw nila sa maong unod, ilang nakuha pareha sila og conclusion nga ang maong unod gagikan sa gitawag natog myocardium sa tawo. Unsa may myocardium? Ang myocardium mao ang heart muscular tissue. Kinatunga-tunga sa imong kasing-kasing munay myocardium. Dili di ay mingon tang lawas ni Kristo nga lawas iyang abaga o lawas iyang likod. Ang kinatung-an nga kasing-kasing. Munang niaging Biyernes atong gisaulog ang kapistahan sa Sacred Heart of Jesus. Ug miingon ditang Sacred Heart of Jesus, maud ay na ang lawas nga atong kaunon sa matag dawat nato panahon sa pagpangalawat. Ang sentro sa unod sa iyang kasing-kasing. Ingon ana ang gugma gihatag sa Dios kanato. Sentro sa kasing-kasing. Ang iyahang dugo na matud-an nga type A, B. Ang dugo. Unya, laing milagro, kay ang iyahang blood clots nagpurma og 5 kabuok clots. Ang dugo, 5. Ilang gitimbang, pero wala gisulat kung pilay timbang. Kita-kita na magamagama. Ibutang na to ang usa ka clot, usa ka gramo. So ang 5 ka clots, 5 grams. Kung ang 5 ibutang 5 grams, kwaon nimo ang 3, ibutang nimo ang 2 nga imong timbangon, ang timbang niya kay 5 grams gihapon. Kwaon ang 4, usa na ibutang at timbangon, ang timbang niya kay 5 grams. Ug ibutang ang 5, ang timbang nila 5 grams. Walay science, surrender sila, di mi maka-explain ngano na. Ug unsa man po'y kalambigitan ana sa atong pagtuo, mao kini mga igsoon nga sa panahon ding mga lawata, kung naay gamayng tipik sa ostiyas nga nabilin sa imuhang kamot, pariho ra na sa ostiyas nga imong gikaon. So palihog kung naay nabilin kan-a og apil. Kay basin unyag matumban sa taong nagsunod nimo. So sa atong pagpangalawat, responsibilidad nato nga sa pagkaon, lantawa sa basig na ay gamayng nabilin. Din kan-a. So mga igsoon, base niining ato ang nakatunan sa history kabahin sa lawas ni Kristo ug sa mga milagro nga nahitabo niini, maunang sa sinugdanan sa misa, muingon gyud tang nagakumpisal ako sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan atong gidawat nga kita makasasala. Kay sa tinud-anay dili gyud ta angayan mukaon anang dapita. Ug sa dili papunta mga lawat unsa atong iisulti, Ginoo, dili ako angayan nga mukalawat kanimo. Apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Nan ang pangutana, ang santos nga misa dili hinimo sa tawo. Si Kristo mismo ang naghimo niini nga ibilin niya dinhi kanato. So sa matagtambong nimo sa misa, mauna ang imong madawat. Ang pangutana sa usa ka semana kapila ka mo simba? Kung mahimo, kung naay misa, simba. Kung ang imong kapika sa kinabuhi, ang imong anak, imong parente, dili pa gani mo simba, tawag yun. Manimba ta. Dili tungod sa pari, dili tungod kay nindot ang choir, dili tungod kay maayo ang manubasa, kundi masinati nato ang gugma sa atong Ginoo niya ng santos nga misa. Walay lain santos nga misa. Ug ang atong Ginoong Hesukristo niingon, kinsa katong mukaon sa akong dugo ug muinom sa mukaon sa akong unod, muinom sa akong dugo. Ako mupuyo diha kaniya ug siya magpuyo dinhi kanako. Palihog manindog.